guys, majubuntang ni tanan guys, nami karon sa merkado. Namalit na pud mi majuhon. Madong na mi uli. So, ako nakasuot sa kananay ang sa amin, nakalimot ko suot. Hanap pag ang pananaw. Okay guys, nakauli nami guys na nami sa bahay, manami gipamalit guys. Buwad, dua ka klaseng buwad na mga gipalit. Pot-pot o kuan guys, flying fish nga pinikas o kuan guys, sapsoy nga iniwa-hiwa na o arang lamia nga santol, kita mo santol ito daplin na 30 ang kilo. Inja kamuti pang snack, mga ting snack guys, kamuti lamining mga salagon may atang ipang snack kay way kwas lawas. Diyan magluto sa mi guys. Hi guys, manamig pamahaw guys. Yan nagpakpak og santol diya kay day naglihi og santol. Ay baka naman. Santol. Good morning guys. Diya kami santol karon. Hindi man ting santol ro no. Lupig ang maglaway. Labi agid. Sinja guys, hanap pang kita kang nagahang kamuti. Naghang kamuti. Hanap pang gibingan. Kami agid pa. Kasi mukhang santol nga cute man. Kami tamis na makagwapon ko to santol da. Hi guys, naluto nagkamuti guys nga gidungag dia. Dami siya kay hilo. Mo ni kuan guys, ang snack na mo karon guys. Dinungag nga kamuti, naluto na jud. Muha na day pod mi og dahon sa kuan guys sa libon kay maglaga. Para ni mama, kaloy sa Ginoo nawawa na ba dya pod nagijahang katong sige di nakaadyo sa kadadtong naay amo siyang gipainom. Ang dahon sa halibon, effective jud din siya guys. Tambaw ka nang nay balisaw-saw ba ka nang balisaw-sawon ka. Oh. Minsa may mo be? Bitsin? Pila man? Isa? Minsa imong giluto be? Sabang isda. Muranggiyan sa una. Ang gamay pamapi ang mga sugoon. Mga tuskuan. Tindahan. Kaanday may kuan guys. Avocado dia. Ipigrin ra ni siya kaya na umukumok naman. Gikan ni kuan guys, bukid sa igso ni Papa gihapdan mi. Harang kalami sa avocado. Mahal ra bang avocado sa merkado ron kay tag 80 ang kilo. Jahod ta guys sa gamang gipangadyo, jarang gitenga. Puto sa dahon ng uban. Kay huwa pud magsigig pangadyo. Pun-puhon magkuan rami guys, magtanom rami, balag naras kaang para di na magsig pangadyo ba. Kay huwa ni magsigig tag pangadyo. Lagi kuan ng junjun, diyan nang gi kuan guys, diyan nang gitakang. Kuan guys santol guys dia guys, nabilin. Ang gikaon nagkanang upat ka buok dinhi ha. Mingkoy. Mingkoy guys, oh. Butan dyan ng ringa kay maglaag. Sige yan diyan nang laba. Nang laba si Jang kuan guys, labunon. Salamat guys sa among bisita gahapon nga gidadaan mi to sa lubong nga Jollibee.
Kinaibsan nagkamingaw ni Gian si Jollibee. Balik na po mo niya. Uy, wow. Dupra gani. Nagpili na ni Gian gawat mamili na si Jaunja. Junjun guys, galimpyo sa kananay mga sapatos. Sabi ko gidyan gipang labahan. Na si technique para paglimpyo kuan guys sapatos. May matutbrasa na. Sabi na ho gidyan gipang labahan. Tapa. Ang magipang agamong kuan guys, hangin kay aliwaros. Kuha itong kaming tikpan to, init kayo. Mo na ijang kuan guys technique maglimpyo kuan guys sapatos. Toothbrush at toothpaste para di maguba ang sapatos. Sabi ko nang labas si Jai, ijang gipang labahan. Kaya ng sapatos wag inyo ng basol, ang dikit ana makuha na. Mora din ay technique. Mainlo baka na. Oh, Matangtang ng mga mansa-mansa. tangtang. Salamat dahil sa naghatag na ng sapatos guys. Ng sapatos guys, mga hinatag ra. Sa mga viewers. Hindi ko makasapatos og original og kuan. Hinatag. Kaya ang mga sapatos, kuan naman ukay-ukay. Kuha ito paninit kayo. Pandarag electric pan. Marinita, di ko ginawa. Diyan din nang ipanglimpyuhan guys, kaya dyan ipangandam para sa suoton sa graduation ni Gian ug mapuhon. Awa, awa, puti. Awa, itsura. Hindi? Oh, awa, puti. Puti ana. Oh, Naon ra di ay? toothpaste sana, toothpaste. Awa ng yelo oh. Oh, tangtang oh. Natangtang bitaw. Tooth- Galing. Toothpaste dayon, toothpaste gamit mo toothpaste dayon Joy na tinunaw na, Joy na tinunaw. Ngano dig baso na? Mo na kaguban sapatos. Diri mangukang na diri. Mabasa. Imo din ang pingan kay lahi ang mga sapatos ra na. Kuan. Ang pingan dyan na kay taas kadyo nagbaliyo. Basta hinatag taas kadyo baliyo. Awin. Tay ko kuan dito ka. Tagay ko kanang sane, kanang tissue. Tissue kuno gi pagkuha gi. May tissue dito ginamitan na din sa kanang sa cabinet na siguro. Tissue daw pagkuha. Si mama na dito, si mama guys ay dyan igdaanan ligad-ligad. Ay wala na, ulo ni gamit. Tissue. Kay mama na lang pangadyo. Diyan pa ng panglimpyuhan guys katong ijang sapatos kagiyan. Magaho mo ijang giuna. Nakapila. Bisod kini puti guys, mo nang diuganan og sapatos puti. Oh, white tissue, table napkin ra pa. Karabi. Ay ko be. Kana guys, labunon na guys. Nagwat na po na ni jang labunon. Laban na po na din. Nga na, ready na basog tubig. Awa. Nya ka nang dani kinimitam-itam naman ng mga dani. Rasan pa man ko na, yun na rin ako sa ila. Rasan pa na. Ang toothpaste ko, ang mga toothpaste. Gusto mo tatong baking soda, huwag tayo baking soda. Ang kuan na lang may laban ng liston. Liston to na, nakababad na di ako sa Joy. Nari ang liston na yun. Oh, liston. Oh, puti tayo, no? Gibabag Joy. Kasi Oh. mong gibabad. Joy. Joy? Joy na Di ba tinunong. panghugas ng plato? Kusina, maging plato, liston na ba? Lagan dyan makuhaan sa YouTube, no? YouTube rin guys, na itong katunan. Sa YouTube rata mo. Kuhan sa YouTube na nakatunan. Ang kiwi, kagiya na sa ilang sapatos. Yeah. Kuman na to? Kuha na usay. Ano mga ito na. Maura din ay technique guys. Maglabag sapatos na puti. Bason na ninyo ah. Hindi maglugay.
na oh. Sarara na yung mga kwan ng senior ng batan. 1 year na ng sapatos sa gamit-gamit na guys. Mapanaunsa. Okay. Dun siya ni Jagiamping ang ijahang asawa, mamampay ijahang pagamping sa gamit. Yan talaga yan. Sige na ginagin na. Nga na raman ni Jog maglaba. Hindi raman na ikuan Ito mga itom-itom mo, tang-tang sa. Tapang ng kuwan. Puti mo itong ngipon, kanina pa bakit patos? Teknik sa paglabas sa sapatos guys, inganaon ra. Pero bratohon na sapatos, pwede rin. Pwede rin ba? Iwisi-wisi na paglaba. Kampinganan mo mga original, kay mga kuwan ng kayo, mga sensitive. Mampinga dyan, hindi mo kaya di magkamakapalit o ginganang presyo. Mga sensitive kayo basta mga rin sapatos. Para malipay po naghatag ba, yun sa nimo pag amping nga gidyang gihatag mo nang dako ka jug value ng mga hinatag mo nang pingan jud basta hinatag. Ewan sa mo ning bason. Wala. Nibati. Bason mo. Okay. Talagsaon ra ba dyan na imuhatag? Binayingana, mahal man siguro na ingana, tagpila na ingana sapatos. 2,000 siguro kapit. 2,000? 2,000 o 3,000 basta may nana. Mahal ang sapatos na original. Nagitag 10,000. Kani siguro mga 2,000 kapin. Diba, 2,000? 2,000 o 3,000. Pila man ni God, mahal ang pila. Kita makapalit o ginganang presyong halaga. Basta original kaya ang iyang pangalan kaya naka-upit siya. Maniti may lan sa original? Ambot lang, dahil ko spirito. May ako napansin, kaysa mga lokal kay pura ra siyang kiprintra. Ganyan lang yan, teknik. Kalas ragdisyo ko ni kinong puti be. Mukapit manggod. Mukapit ang tila. Oo. Ang tila mo yung butang. Pwede ra. Tisyo mo rin tayo. Gana lagi nga ban kay maglabas sila poston lagi nilag tisyo inaguman. Ngano? Teknik po na nila. Ako daily. Labon man nila, laban ako wadi man nila ba ako ah. Laba din eh. Abi manggod na ho mong gipanglabhan. Hindi pwede laban. Sayang. Dugmok rin. Tingnan. Buwangan na lang. Pinagbabawal na teknik. Joy lang. Hindi ka nang gani, dapit. Ito lang yun. Nakasinaw ng Joy. Kana yung plato gani sinaw mo gani. Samot ng toothpaste. Sinaw mo gingipon. Kani pa ba kaya? Mungipon, ni mong kuskuson. Sinaw na. Paningat ng gadget si Mood. Ngayon na tayo trabaho kaya gusto nyo tayo lubo. Hindi naman ay kuhan merinda. Ito yung merinda. Dinengag na kamuti. Kumuti di ay. Ngano di ay? Kamuti, kalamid na ng kamuti? Awa, ang katungurag ito may tumutang-tang na. Matangtang dito. Okay na. See? 911. Call 911. Ito baso ni kay hindi rin maugo. Diya guys, sumana si Jaglimpyo sa mga sapatos nga mo ang suoton ug mapuhon sa graduation ni Gian ninja. Ija kong gidadari sa parlor kay ija ko nung ipa-treatment tagahong buhok. Seti na siya kadyo guys ugma nga mopasok ko. Magkuha si Gian sa ijahang award. Tanaw na ta guys ug unsay resulta dani nga ang buhok inaghuman. Diya guys, sumanagajud guys, mao ni resulta. Para lamang kuno di kuno buhag-hag lang taon.
Nya salamat kaadyo sa supportive kaadyo ng bana. Nga gusto ni jang permedyo ko gwapa sa ijang pananaw. Salamat sa pagtanaw guys. Kita-kita na pa sa sunod na mong vlog.